Hi guys, madung adlaw ni tanan guys. Kami na pud ni Kin and Kimbura to vlog. Karong adlaw guys nag i-host Gabriel og manok. Kaya ilang gi ko anan. La Kuya Gail, luoy man ang manok. Luoy jud manok kaniha. Magbang ka day. Magbang ka na takya. Hi guys, good morning. Daga mo mahinay-hay dasud guys kay grabing benet-benet sa awan. Arang kasiga kadug uwan daris bohol. Daga mo mahinay-hay dasud na magipang mutang. Singirir. Ihaw ni Gabriel ang manok guys. Mga isod ano pa ni udto kay kutas, kagwang pa ni tinguan kay kutas man. Di mata ka nga to kalabangan kay uwan man benet-benet. Magbang lagi ka diha ang bakla, lalala sa ka diha kaga ka. Marangan uwan dara sa mong sulod guys na naghanay-hay. Nana guys sila nang giibdan ag manok, di dako na manok ka panog. Ito ng Medya kilo na guys na. Kung bati mo ibot ka ng mga balibo pero lami na sinuban ron. Insan na pa hinalangan nimo. Rabi ka kinsa may mo gusto luto rakin. Hinalang. Burasig naog mga hinalang Hinalang na this guys. This guys. Hinalang na guys na impas ka sa manok ka sa Gabriel kay hinalangan man. Naluoy ko na gani ha guys, sawa pa na Ako man manuloy ko. hindi na magkaado, saon man nga, wa man talay masundaan na rin kagwa nga, umatay makuha tong kalabangan ron. Good. Delikado mag suroy-suroy dari guys, kay kasagaras mga utanan dari, to man nagis mga kadaplinas kasapaan, saon man di pa may kaadto kay baha man, ng ano, dito itong baha kagwang. Ako nagmagig tubig. Nagtubigin? Wow, lumi anas manok kay iso. Burik ni mo ma. Favorite hinalang guys na, arang gano'n din, sakto ha. Adobo. Ha? Hinalang, adobong hinalang ako. Adobong hinalang imong ganahan. naman eh. Ha? May naman eh. Hinalang naman eh. Saan nga gamantoy raman? Sumbugin. Kung batay kaya rin matay hinalangan, sidaan natin pa ni Udtong kagwang eh. Ang hunaw big, kaya rin may makuha na imong kuhan. Ang hunaw kin-kin. Ilawag manok guys na Manok nga naman eh. Disit pag bidaro. Idaro. Idaro. Kabaw, idaro. Ano ito pilis manok kilibutan. Masuk takot ko, bidawon. Sugar o ibuwang. Masuk garol. Manok ma. Tilay ko. Mag-eat kag chicken dahil. Ha? No. Laig. Isa? Laig. May raig. Mama, tiil pe. Kain kag tail. Tiil. Sa may imo. Sa may imo na manok. Kisik kinut lah. Kita lagi kelibutan lah. Lili, lapit na. Kita lagi kelibutan kinut lah. Kaya naraganat ba ganat lah. Lili ala. Iri, papahani. Lupas na. Hadlok kas lubot sa manok day. Hadlok kung lubot sa manok si Kim guys. Lili lah. Kita lagi kelibutan lah. Napa ko. Tanawa ko nuhi sa mutanaw. Kanat ba? Na. Adto ray bang iti. O pa maluwa, pa mahiluig tarong no. No. Insa nang mahinlo na, insa pwede na. Utot papa. Bo kuno kang utot papa. Ite. Baho utot papa. Ite. Dili man manok papa. Luoy ang chicken papa no. Di na maluoy kay adto manas kaha ugdang ron. Hinalang man ang ugdang na ni ron. Nadudo na ma. Malagi. Luwi man natin ang kanungan. Busog nun tada na day. Nadudo na. Na? Nadudo. Mahal man ka karne guys. O kare na lamang binuhi. Aritas binuhi guys. Ya. Mga medya kilo siguro pa na pa no. Ako kaya. Sobra pa ng medya kilo. Iwangan man sige guys na mararag kuliray langgam. Tambok mo mas naman. Pero sinuban na guys nga dahil daghang lubi. Matambak na kay sinuban man. Takang ng Gabriel ang manok guys to. Yan na magi. Iwan. Amuwan na. Kanahon na guys. Yan na guys. Yan. Nangitak ang. Pakuanan pa naman na siya guys. Pakupsan. Nakuhaan sa siya guys. Napakupsan. Hindi nakuhaan. Pakupsan. Baka nang ijarang kaugalingan nga. Kanang naiduga mo yung mukha ni Jalo to. Nga manggawas tong mga kuandad to. Mga sabaw-sabaw. Mga hanip to. Mga manggawas to. Mawa ng isang mga anghit. Yan siya guys. Grabe, benak ka dyan sa uwan. Hanip pa ning adlaw. Nagsige nagbenak-benak. Hantod ron na pag benak ko. Pastilan. Hindi pagkamakahang ilabhan dari guys. Masuhaos sa mata.
Tanawan naman guys, maluto na rin manok. Manok na lang hinalang. Sabi ko rin makubura para managkila di man Manila. Gari, nara, ngayon. Bukan mo karga ngayon. Ngayon ang lata. Okay, dali na sa makuhan guys, gaan. Bago magpo dari guys. Ang Gabriel nagpo. Po na dari, hitak na dari sa sina. Tutok man ha. Na. Nabuslot na. Na, bawa na. Hindi na rin sila nagkato. Dahil guys, nagkitak naman dari. Sangan. Manilansangan ng tuto. Kasi na igo sa kuan, kahoy. Pastilan. Sinsya na dyan mo guys, kaya naghaguhay-hay dari sud. Hindi man mamaatos gawas, kaya grabe magbanag-banag ka sa uwan. Then na guys, andam naglubi para sinalang. Usa rin ka buo pa? Anong may laing lubi? Wala may laing lubi dari guys, nihit maglubi dari sa buhol. Hindi isa ka buo. Gani ha? Kinaga ni Gabriel ganiha paglugway sa kabaw. May pag hinalangay, hon. Hinalangay ron. Na piki ni mutmut guys, ang nakakadyo. Ken ah. Nagabobot ken. Diya, hinapay na kuya ubang mo pang tugnawa. Sige mo pangaligo. Ano ko niya ito, masuro pa din nagmamawa. Hilak Yan, kino. mo sa aso ma. Grabe lagi aso ka na rin guys. Ang kuha na. Lagi sindi ba? Hindi kami sa aso. Sabi ka may gunda ka na rin. Sudkuran. Mabot tayo pang tugnawa ni mga bata. Sige pangaligo. Marabay pagkamagat ang nilabhan. Ako dun mo isuko. Tusuto ninda. Grabe ka suha. Pastilan. Kudkod na si Gabriel guys para pang kuanay. Pang tunuay. Naul. Apa? Kumbati. Mga si Gabriel kay kasagman mo kudkod. Kudkod gabi. Kinod ko ray pirmi. Kadlaw niya, kadlaw. Nagwapa na sinday. Kinod ko ray pirmi na pa. Pa. Sila man nagtanutan ro. Kinod ko ray. Kita kay ba magadangan ko skim mo musakay sa tudaron. Wala, itong mudo itong mudo. Ganduman, pagupahan. Tawa ma. Bi, tanawan og nagwapa na ba nang ipagupahan man kuno na, bi? Tiya, grabe puruma, murag purumag, bibi. Tiya, may nagwapa na magbuhok, bi talikod. Tiya, wala mo manghihapon. Upahit turot ma. Gwapa nagbibi ni mo ni ka nagbot-bot. Lami day. Dai ko day bi gamay. Na. Kamay lang Marami naman. na pagka. Ganti. Tamis ma. Tamis nami kayo. Kami no. Taan but yun ma. Kanto botlok na non. Kanto botlok loy. Kana na gyud kinukod. Pas ko jud ni hinalang unsa guys. Na. Kinukuray pirmi kita ning agi. Pa, kinukuray pirmi kita ning agi unsa. Diwan. Guys. Ang buka na di ay. May aso ha. Ay, kahilak mo kita dali sa aso. Ano guys. Buka na di guys. Buka na. Sukaso. Aso ha guys na. Bukaw na. Wow. Kami kayo. Guys. Magni. Dala guys. Wow. Sana all. Sana all na hinalang. Hindi pa niyo to guys, hinalang. Wala may kapadyas, lami si sa butangan na tagkapadyas ka. So, may kapadyas na rin kinang hurot mas na pagsudas. Niaging mga buwan, hurot mang udit. Wala tayo kapadyas ron. Puro rari. Manok Bisaya. Sana all. May hinalang. Napagad. Impas ka sila ni kasud. Mana guys? Pas video. Impas ka sud.
Impas ka dali pa. Impas ang manok. Impas na pa danig bahaw, guys. Saan man nga tinguan man, wa man may lain na rin makuan. Oh. Ay, pagluto. Impas ang manok. Pagkabuok. Tapos ba? Impas lagi. Dapat hapon. Ada bening samagaw man. Ang samagaw sa kuan na rin, guys. Ya. Hay sang hapon, nalata na na. Ludo na ka na rin sa espiso pa. Guys, lunod ng espiso, guys. Wow, sana all. Lamig agad din na ang sabaw. Lamig din sabaw na guys. Basta mga hinalang sabaw na din may kinagabisan. Unod na. Unod po, di jut. Oh, dan na guys. Gilunod ng espiso. Wow, yummy. Mukha ka na bi. Wow, nay kalabo, nay luya, nay tangad, nay sibuyas. Ta, syaro, di ba? Saan ko nuk-nuk? Kaan ka nok-nok. Kaan ka nok-nok, guys. Halo pa, halo. Karong makuha ng kuhan. Ibu ko ra. Ini, naman sito. Kaan kang nok-nok. Kaan ko ng nok-nok, guys, nga. Hinalang. Ate to. Ha? Ate to. Naman sito. Ayaw kay, kuhan na. Kung bati pa, karong na tayo pa ganito. Aso. Kami ka dyan meron pa ni Unto, guys. Hinalang. Hinalang, bebe ko. Hinalang. Hani, di ako. Nagasuha ka dyan, guys. Oy! Oh, pastilan, nagaso. Tapos ko mo. Sleeper ka? Puto ay. Nabugtong mong ipit. Nabugtong ang ipit sa mga baby laga. Kasog ipit. Wala ko ipit. Wala ipit. At nang upawan, nag-hair. Karong wala ipitan. Tapos ko mo. Ha? Kilat ko. Kapag sleeper ka. Na guys, luto na ni pa. O paman ka dyan mo ko panakit. Ah, wow. Pabukaw sa. Bukawan sa hanzag maadyo, guys. Yan na guys, maghukad namin para paniunto. Wow, lumiyaw eh. Kanaul. Grabe guys, niya guys, tiil na plastar. Lami mo na tiil guys, kibkiban. Lami pa no, tiil no. Guys. Oh, lami ka adyo, oy. Oh, hinalang pa more. Lami sinalang guys, uli ah. Sigalihan, naan po sila. Asa? Nanaan sa pa. Ang naan pa sila Kuya Gail guys. Nanadaan din taos Kuya Gail. Yan, nalang. Maniudtotan ninyo guys. Dahil na dia. Ah, grabe ka. Hinalang pa more. Hamas Kuya B. Naan. Ito nanaan man si Kuya Gail. Taga guys. Tapos ka nang naibus. Makasadaan ko na. Nihunang naman pa daw daring uwan. Iinit na. Init na madyo hinuon. Nibukad nag-init. Maniudtotan ninyo niya. Hindi yan nagkabukuman. Si Kim Kim kaya natuog pa mas Kim Kim. Ito. Yututan ninyo guys. Tuog pa mag-amang prinsesang gamay. Babahaw na ta. Babaw na ta. Lamig na kin deket-deket kin. Kino na. Na guys, ang lamig kasug amang sudan hinalang na manok. Mingaw man kami ray mga un guys. Manag mukat sikiting. Si Kuya Gail to datos ubos ni kuan. Naan tos gamay nga sapa. O gamay nga sapa. Himbuzugan gamay nga kanang kuan ba. Gamay nga sapa lagi. Si Kim Kim natuog pa man. Tugnaw buti. Baha man, hinay na. Wala na. Lili day ka. Lili day ka. Kim Kim guys. Lagyan sa lami ang sabaw. May bang Tayo so. Sana mo guys ka na hinay-hinay na sunod na. Para mamalagyan taon na. Nagawat mong mama. Mingaw mga kamirang tulo. So, kuan lima. Mabuha. Sabaan masingkin kaso. Lagyan. Lagyan. Ika mo pa sili no. Ay, na. Lima. Ay, makasili? Oh. Wala. Kasi ka manghangin. Kasi hangin na rin guys. Langka na nakakuha na babahaw. Na meron din pala padong pagkitapi. Kita na lang ko lupad. One? Sukla.
ka do Bisaya nga manok guys. Niya magtambay-tambay sa kuya. Pili mo. Ka, kana orange pa ba? Na guys, ni udto nagamang dalagang gamay. Hungitan rang Gabriel kay nay bekeg. Di para ba ni ka maumukan og bekeg. O kaya mga gulay-gulay kay si Zaray mo hungit. Eat na bibi ko. Wow, lami imong. Basa, ma. Ayaw basa-basa kay tugnaw. One. No. Abando. Naibagjo. Guys, naibagjo guys. Yes. Hadli kas bagjo. Hadli ko bagjo no. Doon na nararabas ang kasugad hangin na rin guys. Loba, ako, man. Wala sa bang. Wala sa to. Butang eh. Asa naman tahigda? Tata. Karsada. Uya po na to. Wait, nanan ka bang raka sa uram. Eat na lang. Kaya na. Cheers mo pa. Very good. Ban ka? Charge. Diya guys, mora na mong video karong adlaw. Bulok na. Wala ko bulok. Mag-charge pa mi guys, hindi ko man og kaon ni Kim Kim. Diya ugma pa pa na mga ma-upload. Diya guys. Sige na Vic, tiwas nag-eat Bi. Ma'am. Diya guys, magkita-kita na po tas among sunod nga sama ni. Lagi. Kita-kita na po ta guys, sunod na mga videos guys nga mag-i-upload diha sa mga YouTube channel. Diya, salamat ka Adjus tanang mga ning views na salamat ka no sa pag-view sa mga videos. Thank you so much sa mga silent viewers na madana. Daghan ka dong salamat. Ang salamat mo ko na may wakwak. Daghan ka dong salamat ninyo guys. Manghinaot ko nga naapod mo kanunay sa madong kuan diha. Amping pun mo kanunay. And God bless. Guys, mao ra na imong video rong adlaw. Bye-bye. Bye na Bi. Bye guys. Na mahigdaan ng Kim Kim kay tugnaw lagi dari. Mara na yung video guys. Kurang adlaw. Bye-bye. See you na po sa among another videos. Bye guys. So God bless na tang tanan. Amping mo kanunay. Mwah. Love you. Amping mo. Flying kiss nila.